Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani kining tulumanon. Ermitanyang Bruha, sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era, mga musimus, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O mahal, mukhang matamlay ka. Ano bang nangyari? Sakit ng likod ko tsaka balikat ko eh. Siguro sa trabaho to. Dami kasing ginagawa eh. Bakit hindi mo sinabi agad? SED liniment lang ang katapat niyan, mahal. Halika, hilutan natin. Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang SED Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, i-haplos ang SED Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Ay, salamat mahal. Buti na lang nandyan ka palagi. Laking ginhawa talaga. Salamat sa SED Liniment Oil. Wala yun, mahal. Gusto ko na okay ka palagi. Sige, pahinga ka na. SED Liniment Oil, a quality product of SED Marketing. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Basta iluod ko ninyong tanan. Labi na ni mo, Fanny. Nahimo lang kong dautan tungod sa akong gugma ni Renan. Ug karon pa ko makaam ko. Nga dili di ay nimo mahimong pugsoon pag-angko ng gugma sa usa ka tawo. Nga kasing-kasing ini, giangko na sa lain. Ikaw lang ang gihigugma ni Renan, Fanny. Bisan kinsa pa mo tintal kaniya, dili na sa mahigugma sa lain. Kay ikaw ra ang tag-iya sa iyang kasing-kasing.
Caroline, masaylo ako ninyong tanan. Nadalang ko sa nagdakog kagubos sa malinaw ninyong pagpuyo sa Felipe, sa Esperanza. Pasaylo ako ninyo. Akong isaad, magbago na ko. Aron, dili may tabo ka na ako ang nahitabo ni Agaw Fanny. Magbinuutan ako. Hinaot nga, kuhaan na yung pagtulunan ang nahitabo na ako. Kung dili pa ko maldita, kung dili pa ko ngilad o batasan, dili unta ni mahitabo na ako. Grabe ang pag-antos nga kong natilawan, tungod sa kung sa mga tao nga ubos na ako. Ninyong among mga saop, ilabi na ni Rinan. Akong isaan ninyong tanan. Na ikaduhang higayon nagihatag na ako aron ko magmalipayon. Dili ko giniusikan. Ako nang ihatag ninyo ang dakong respeto. Ang pagpaubos sa kong pagkamapahitason. O gigugmaan ko kamong akong mga saop. Among mga saop. Labaw sa tanan. Higugmaon ko hangtod sa kong kamatayon si Renan. Renan, gusto kong ipabati sa tanang mga saop nga gihigugma ko ikaw, Renan. Fanny, Renan, Fanny, I love you. I love you too, Renan. Mudrawat na kong umaga na! Renan! Manangilan ko ninyong daan, tiyo, tiya. Nga human sa party, mabiya na sa ko ninyo, mabalik na ko sa Amerika. Caroline. Ayaw ka bala ka, tiya. Hingpit na kong mag-usap sa akong kinaiya. Nagmahay ko tungod sa mga sa nga ako nabuhat ninyo. Ug sa mga saop. Ilabi na sa akong igagaw nga si Fanny o Renan. Pero sa laing bahin, nalipay sa ko. Kay nindot kaayo ang pagtulunan nga akong nakuha din. Uni ang imo gisabak. Mabdos ka magkaha sa anak ni Renan, dili ba? Dili ko tinuod na mapdos, tiyo. Ha? Unsa? Ako na tong maniubra ang tanan. Gisabot akong daan ng doktor nga nag-check up na ako. Nga patuhoon mo nga mapdos ko. Pero ang tinuod dili ko mapdos, wa ko magsabak. Gani katong akong nasulti ninyo. Dili to tinuod nga doktor katong naisulti ninyo. Ako na tong gibayran aron sultihan mo nga mapdos ko. Caroline. Caroline. Dako kay kung isa nga nahimo ninyo, tiyo. Mabiya na ko din eh. Mauwaw na kay ko ninyo. Adios na lang ninyong tanan. Tiyo, nagkagubot man ang mga bisita. Lumad ka. Unsa magkay nahitabo? Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga.
Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million na mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule! Produkto ng SED Marketing. Maramag na ibang umiabot yo. Mao'y nakapagubot sa mga tao. Si Fanny, ang akong anak. Esperanza nga itong anak. Rinan, isipti si Fanny. Tiguang man din ang tiguang man ni siya. Maluoy mo. Pasodla ko ninyo. Miapil ko sa inyong salo-salo. Pero nang, bulingit ko kay ka. Basig mao kayo mga bisita. Di rin noon kabaho, pero, ay, bulingit kay ka ay. Hugaw kay katanahon ay. Si Rinan. Higala ko ni Rinan. Pasudlan niyo siya. Rinan. Nangyabi, salamat. Salamat kami, Anhika. Usa ka sa labing importante na mong bisita. Musugot kang musuod ko. Bisag bulingit kay ko, Rinan. Dili importante ang gisulubso sa katao. Malaghugaw na yan sa put. Basta limpyo ang iyang kasing-kasing. Muna yung gitulo ni Fanny, dili ba? O sige, sud. Ug paimutang sa lamisa sa labing pinasidrunggan na mong dinapit. Ha? Salamat sa inyong pagtambong sa salo-salo karon. Og salamat sa inyong pagdawat nako pagbalik. Kamong among mga saop, usa ka na kong gasa nako ning bag-ong kinabuhi nga gihatag ka nako ron. Og dili ko ni usika ni higayuna. Sugod karon, hingpit kong usbon ang akong kinaiya. Ang akong batasan. Kung unsa ko kasalbahi sa unang higayon, karon, ako na ang pinakabuutan. Uban sa buutan kong ginikanan. Og sa pinakabuutan kong hinigugma nga si Rinan. Kamong tanan ang pinakatamis nga gasa nga akong naangko ning akong pagbalig. Salamat ninyong tanan. Og ang labi kong pasalamatan, mao ang manluluwas nako. Aron makalatas ko sa tanang kalisod. Og pabilin kong nabuhi. Kung dili patungod niya, dili ko makaamko. Dili ko mahigmata sa kamatuoran. Nga ang tanan, kabusman o adunahan, kitang tanan, managsama na gayud. Among mga saop, ipaila ko ninyo ang suod na kong higala, si Ermitanyang Bruha. Kanang bulingit katiguang. Og nagdakuban sa pagkamakililimos. Siya si Ermitanyang Bruha. Oy, hala.
Gibulgar man ni Pantyang. Aw, Fanny naman di ay. Nagkailan nami, nga ikaw si ermitan niyang bruha. Gisulti ni Fanny ang tanan. Ikaw nagsilot kaniya. Ug ikaw nagtudlo kaniya paghimo og mayong buhat. Aron may balik siya sa pagka-Fanny. Daghang salamat, ermitan niyang bruha. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka nato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.